Atong area, gisulod na nila Pidring. Pidring? Ra! Dili pwede nga ang kuno nila ato ang area. Naganad na sila. Diri sa tong grupo, kini ra magid si Mito wet tarong ka istorya. Karop makadaan na sa una. Tanaw, naw nga na may klaro. Bong, asa ni si George? Nangita kang George katong mubugtiil. Katong Mark Minyos. Kumpensa mo itong tawanan to nga maabot at turon nga daghang dalang bag. Nagdalagbag. Asa na pula ito nang hilabot? Ang bataan eh, siya nagtutok mo magnagamay. Naay na po ka, Dre? Ngano man? Ikaw hinungdan sa tanan. Nawala si nanay, nawala na po si Itan. Unsa nawala si Itan? Oh, nawala si Itan. Sa simito yung siya tulala. Nagdaira, Mitoy, nana mo yun na. Mas may paron, ngita tagpangwarta. Muwarta ta, pero di tam narabaho. Okay no, maupod akong gusto. Ay, no banay, way hanaw. Kung sa dilo ba nun, na ako may nakabalo dito sa atong area na atong ginakawatan. Kung sa'y buot pasabot ni mo, itong nangawat sa itong area, sabay na ka to. Sabay oy. Mo mga ilagala sa bag. Wa, may saliguban nun. Traidor, mang naunga. Wow, kabalumit, daw ka nagtabang sa itong grupo. Sa may tabang anak. Tabang ana, kaya kung madakpan, tamaw na ipaon. Daw nga na, di mo na kabalumutugan. May magnyana ra, unyag kulatahon. Pwede ka na bukbuko na to. Ayaw mo pang iyana. Maayo ba yung tawag sa kawatan ng itlog? Sige na, gaw! Kana na natabang, gaw! Di na ako masunod si Mua. Isan pag mapatabang kag isa ka barangayan. Basta pinaagi sa imong ngalan, di na ako dawaton imong tabang. Tabang ra ako makabayad. Pangita mga bata dito nga nangawala. Pangitaa. Ug isa pa. Ayaw nagsunod-sunod sa kuha. Balag magkinaunsa, ayaw mong kalimot, ipaon na to na si Mitoy. Di ba mauman na si George? George? George, katong mubuog tiil. Kato lagi. Nana si George. Madayon na atong plano. Kung sa'y plano, labaw pa ni sa plano. Ako'y bahala siyang pamainit niyo ron. Pamainit? Mo nagingon ako sa inyo Basta kasi George mo diskarte, insert na pirme. Alangan, naum kagkaon. Grabe po ka, uy. Isa ramang good. Isa ka ismot ba? Asa nung bisitan, oy? Gaw? Nahanap po ko dari gaw? Di ba kayo nanti nga ay sunod-sunod sa kuha? Stress ko na magsamot ba? Problema pa kani ko pangita sila. Di na kaundangan si Lamok gaw. Kung di na ito makita si Itan. Goods ra? Uy. Goods kay George. Salamat kayo. Lamik yan ang libre nga gikan sa kinawat. Asa George? Asa nga area mong gisulod? Isulod akong Cleminta bong. Gisulod ni mong Cleminta George nga ikaw ra isa? Ano katawa mo? Kinsa may di mo katawa na. Tanaw ang putulong ka na ko. Problema lang, atong area, gisulod na nila Pidring. Pidring? Tara! Oo, Kinsay Pidring? Pidring, Pilato. Kisa may kauban niya? Iyang agaw nga si Pidjong. Bung! Umsaon mo na ito na. Muna ibot pasabot. Nga nangita sila gubot. Bung, easy lang. Dili man basketball atong dulaan. Mo na lang gusto.
Ay patakagyawit. Dili pwede nga ang kuno nila ato ang area. Naganad na sila. George, okay ra ka, George? Okay ra ka? Okay raman. Ang problema, si Bubong, ni Sulong. Di basta-basta sulungon ang lugar nila Pilato. Nga naman, Kay naa sa Pidyong. Kunya, kung naa si Pidjong, na siya'y lula nga power pop girl. Tara, atong pugla si Bubong. Tara.